Sausa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Rose. I love you, Rose. Johnny, Muna ito yung Rose. Nakagusto ko ni mo. May chance ka ko. nga nang mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan ba ako ni mo, John? Sa ato pa. Imo na kong gisugot. Oo, uyab na ta. Salamat, Rose. Salamat nga. Ako ni mo pa ito sa dugay. Salamat yung kayo. Unsa man ning ako nadunggan nga balita, Rose, nga uyab ko na mo ni Johnny. Tinuod ni? Oo, ma. Wagid ka makakitag laing lalaki? Kana gyud si Johnny nga palikero kayo? Ma, Buwag na, oy! Pagitag lalaki nga dili ka makonsumisyon. Ako ang kunon nga daghan kong uyab sa una. Sa bata-bata pa ko. Pero, Rose, karon, ikaw nalay akong uyab. basig mangita kaglain ha. Hindi ginaman ito, Rose, kay love kita. Salamat, Don. John, nganong kidaman ko ni mo dinis inyong payag? Anihin ako masukod, Rose, kon tinuod bagid ka na higukman ako. Johnny. Gigakos ko ni mo, John. Sagdi lang ko sa buhatan ni mo. Rose. Johnny. Kinuha ko. Huwag ko makapugong sa kibuhat ni Johnny na ako. Iyag yung nakuha ang akong pagkababay. Unsaon naman lang kung mamapdos ko. Johnny, dili na ko. Nung siyam ka, eh. May nahitabo na hinuna to. Karon pa ka mo balipan. Nahadlok ko, basig mamabdos ko. Mahalo mo ka. Rose, pananglit ko mo mabdos ka. Di man ka na ko pasagdan. Basta ha? Lagi, oo. Mao nga ay ka, lukod. Johnny. Pinapakay ko ni mo. Johnny. Ay, kalain sa akong kipati. Ano nagsuka-suka man ka? Mapis ka? Recorded by X Thunder Gaming. Mabdos ka ba? Ambot. Unsay abo? Unsa man? May nahitabo ninyo ni Johnny? Oh, ma. Oh, klaro na kaayo mabdos ka. Ma. Kinahanglan nga manubag sis nahitabo ni mo, ha? Wala problema. Andam ko manubag sa nahitabo na to. Johnny. Pakaslan ka. Kay gusto na sa kong makabato ng pamilya, Rose. Salamat, John.
gid ko mga anak, dong. Nalipay sa bita ko na Hey, mahimo na unya kong amahan. Matawag ng gitag pamilya kay may anak na niya ta. Mao gyud, dong. Kadugay ko ni mga nauli, dong. Ningaw ko sa... Ningaw ko bansa kong mga barkada. Nakainom ka? Gamay God. Birthday man sa usan ako barkada day. Maong nagkalingaw mong tagay. Tawag na ko duka. Tungang gapiin naman. O pamikit mauli si Johnny. Sukat lang nakaanak mi. Nausap naman ni siya. Siya na rin. Nadugay lagi ka, dong. Naginod ko May pasahero na ko nga nagpahatod sa layo. Awa ko lang giagwanta na dakom sige hatag. Mao ba? Unsa man nakakauna ka? Malago kaon. Matuog na ako kay kapoy ko. Kumusta man ka din, Heroes? Okay naman, ma. Nahibaw ka bagot sa ikalakis imong bana? Ha? Nga na di ay, ma? Naaman na uyab ang imong bana. Ma, Ug aron gid ka mahibaw sa binuhatan sa imong bana. Panid-i ang lihok, ana. niyan ako sa parkinganan sa mga habal-habal. May gani kinisugod si mama nga siya mo bantay sa kong anak. Hain makaros, Johnny. Oh. Si Johnny nang naa sa may duyan. May kisapang ka babae. Johnny! Rose, ganun niya mo ka? Kinsa ni bayhan ang imong gisabak, ha? Ako pasahero. Pasahero di ay. Oh! Ah! Pasahero di ay. Pasahero di ay. Hamulapan mo! Hamulapan ka na! Ayaw pa pagkauwaw rin niya. Pauli sa ato. Uy, day! Palay akong bana, ha? Kung gusto kang mahitsura pa ng naok ni mo! Pauli na lang kita! Ano imo nang ibuhat ako, ha, Johnny? Ano nakahimo ka sa magpasakit ako? Day. Sa iluwa lang ko dagat ko, day. Ako ram itong gikalingawan upang huyab ko. Ya, isugot man. Mo na nagtugay kang maulit kay mababahay di ay ka. Day pa sa iluwa lang ko. Di na mausap. Daan tabi to kang giingnan. Nga ayaw alang tawhana. Kay himabahi ka ayo na. Na managyod ka. Bisaan naman si Johnny na ko, ma. Nga di na siya magbinuang pag-usap. Maayo unta. Ay, Oh, naon sa man ka? Ano nang upaw man ka? hinay kang kita sa balhabal Ay, ikaw ba? Di mo ko na parehas ang adlaw, Goy. Bawi lang ugma puhoy. Muundang ka og drive ka palhabal? O day kay mingaw na mo kayo ron Dagka na mo kayong motor. Unya magunsa naman lang ka? Kuyo ko sa kong amigo day. Si Dante ba? Kuyo ko niya mo at tumiyog Davao City. Manarbaho na lang ko dito. Ha? Unya kami diri. Ay, kabala ka. Kay magpadara mo ko ng kwarta.
Kontak ba ya? Kung ang anak ka dito. Oo, day. Nga ni sugot man in taon ka, uy. Nga malayo ni mo ang imong bana. Para nas among kaayuhan ang iyang gibuhat, ma. Ay sos, kaayuhan gud in taon. Ing nahinoon nga makahigayon na toong binuang. Kay layo na siya ni mo. Ma, kumusta man ka diha, Dong? Maayo naman, day. Nakasoday ko trabaho din pagkapon ako sa Davao. Oh, may hinuon. Iniksweldo na ko, magpadaan ko rin mo, ha? Salamat, Dong. Amping diha, ha? O, ikaw sab, amping da, ha? Day, si Inday, ha? Atiman na yun taon. Oo, Dong. Wala naman manawag si Johnny na ako. Kung ako sa siyang tawagan, dili makontak. Unsa mo kinahitabo ni Johnny? Ako pa ni mo. Imo pangutanon si Dante. Kay mo man to'y gikuihuga ni Johnny. Nadays Dante, ma. Nauli man gabi eh. Pangutan dito kung nganong dili na makontak ang imong bana. Kwan, Ros, Sultihin lang ko, Danby. Kung nga nung wala naman nawag si Johnny na ako, unya, di sa daw ko makontak ang iyang number. Unsa doy ka, uy? Sa kus mabasol ini Ros, kay ako may nagdani ni Johnny dito sa Davao gud. Ngano lagi? Unsa may nahitabo ni Johnny? Di ba ba alam naman ko si Johnny sa pagkontak nimo? Ha? Kinsa may kabawal? Ang iyang bagong kaipon. Unsay kaipon? Muna Ros, may kaipon na si Johnny dito sa Davao City. Dili. Ngano nakahimo kay ni Johnny? Ano man? Ingon usab mi datog nako ang kalibutan sa kong nasayran nga magikaipon na si Johnny. Sa pagkakaroon dako ng among anak, ug wa na ko'y balita ni Johnny. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtali akong tampo. More power sa amin. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Rose nga taga Davao Oriental uban sa awit nga iya kipangayo. Awit nga ni Kalohan, luha. Ang maong kaagi gibuhatan na duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi ka naglibot sa kaabi. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukintig paminaw, nining handumanan so sa kawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Gary. Sa di pa nakusugdan ang pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Say That You Love Me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon?
Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Gary. Recorded by X Thunder Gaming. Ella, unsa na may desisyon nimo bahin sa kung gisulti nimo? Bisag ka tatong aparado, no? Kuan, gusto lang ko nga mahibaw sa imong tubag dun. Sige. Sige. Okay na. Isugot na ko. Oh, gisugot ako nimo. Kita na? Uyab na ta? Oo. Oyab na ta. Yes! Mao ba? Gisugot ta ka? May noon. Mabitaw nga alipay kay Kupart. Ug tungod sa kong kalipay ron, itreat ka. Ha? Tara, pagilis kay mag-autas gawas. Mao ba? Kamo din nagkuyog sa mong best friend? Wa man lang ka mangagdan ako. Babe, ano lang ko pangigikod? Babae na imong best friend. Kisa may dili mangigi, anak. Oh, babae siya, pero promise, di ka ang magsilos niya. O gano'n na kaingon makaana. Basta, may bawar lagi ka. Inigpilailan ako ninyo. Part, si Ila. Babe, si Part Missy, akong best friend. Tumboy day ka? Ano day? Nakay problema sa mga tumboy? Wa man. Nagtuo magod ko babae gid nga pure ang best friend ni Gary. Bisan pa o pure ko nga babae. Di ka nga bahala. Kay loyal ko sa kong amigo. Di ba, Part? Natural. Part, marag, di mo na ko feel mo iyab. Ha? Nga naman, Part? Basta, marag maglaig taras ba yan, ha? Part, wa pa mugug ka makailan niya. Pero once nga makailan ka niya, promise, sure ko nga ganahan ka niya. Pero, Part, Part, please. O sari gusto na ako nga magkasinabot mong duha. Okay? sige, good. Nindot na siya. Nya, nindot sining usa. Gary, usa ba nang gikabisihan mo? Nananaw ka ng sing-sing gisihin sa kong kaila pa? Magpalit ka? Oo, kay mag-propose ko na ila. Ella, will you marry me? Babe, sigurado na kita? Wa na piniatrasay. Oh, wala ni atrasay. Sigurado na ko. Kung mauna, yes, I will marry you. Oh, thank you. I love you. I love you too. Unsay magpakasal? Muna kong propose nila. Mga magpakasal mi. Mo ba? Sige. Good luck na lang ninyo. Part. Recorded by X Thunder Gaming. Good luck na lang ninyo. Nanong sige magbalik-balik sa kuna-huna gisulti ni Missy. Nakalitan rin ko siya. O da pangigi. Kaya ba sinog nagtuo siya nga naimausap kung magninyo na Manila. Pero dili ka na may tabo. Siya lang akong best friend o gisaligan. Mao nga way mo usab na mo. Babe, okay na ka nga ikaw lang sa'yo makikistorya sa coordinator? Sabi ko, wa may makatabang na akong decide. Sige lang, good. Anin lang. Tawagan ako sa Macy para matabangan ka niya.
di man makontak na ko si Missy. Pila na sa siya kadlaw nga wala magparamdam na ko. Sa makahigit kabisihan niya. Di ko na siya na ako sa mukon. Babe, mga na tawag invitation card. Babe, Ha? Unsa to? busy kay ka sa mong phone. Nag-follow up ko sa akong mga agaw nga gi-invite ako sa kasal. O sa'yo tigisulti ni mo? Ingon ko nga maghatag na batas sa mga invitation card. Nakontak na din ni mo si Macy. Nakadul nga mong kasal. Pero, wag na ko siya makontak. At tuon ako sa ila. Wa na ba na siya mag-abag diri dong? Mau ba? Kano sa lang siya ni Hawati? Taon-taon naman to. Mau ba? Sige, salamat eh. Di ko makatog. Di ko mahimutan kung dili may mag-istorya ni Macy. Ay naman ikapart. Ganong di naman di ka makontak. Ganong kalitra mong kawa. Oh, anong wa pa magkamatog? Oh, pa? Di ko makatog magunaw na ni Macy. Dak, nakasabot ko nga nabalag ka kaniya. Ay suod kayo mo. Pero, anak, sa imong gipakitang lihok ning nangaging mga adlaw, murag permi kang wa sa imong hunahuna. Kabala ka na ba yun na ang imong gibate o kamingaw? Ha? Basig nakagusto ka ni Missy. Karoon na lang pa? Kadugay na ng mga amigo? Kung makagusto pa ko, sa una pa unta. Basig sa una pa ng pagbatia. Pero karon lang nimo na-realize nga wa na siya. Pa? Sakto kas, Papa. Dugay na kong nakagusto ni Macy. Pero walang ko makarealize kay permira siyang naa. Anong mas nagsigi magkugunahuna ni Macy kaysa among umaabot na kasal na ila. Oh. Hello, babe. Babe, sorry. Ha? Ngano nagsorry mo ka? Dili na ko kayang padayunan ang kasal. Unsa? Ngano man? Dili na ako kayang itago ni mo. Langan ako ilain. Unsa? Unya, nag-uul ka. Pa, gimasad ako sa ila. O mahal sa nimo si Missy, di ba? Oh, pero wala na siya pa. Mga ako na lang siya kalimtan. Kisama ron. Kanit lang, Nana. Hi. Macy? Mangutan na po unta ko nimo kung gimingaw ba ka na ako pero murag klaro naman ang imong tubag. Diin man ka. Anong karam lang ka ni balik? Oh, nagbinabay na lagi ka. Nagpalayo ko. Kaya akong gipangitang akong kaugalingon. Kaysa tinuod lang. Naka-question ko sa akong kaugalingon sugad nga disulti ka nga magpakasal na ka. Wa ko kasabot sa akong gibati. Mahal ko nimo. Sultihi ko. Mahal ba sa ko nimo, Macy? O Gary. Mong pagkahibaw na ko nga wa madayon ang imong kasal. Nibalik ko. Mahal sa tika, Macy. Please, ayaw na kong biyahig balik. Dili na. Kaya di na kumusugot nga naapay laing makaangkon nimo. I love you, Park. I love you too, Bart. Mamuna
Sa kadugay na mong mag-best friend, wag yung ko mag-expect nga pauli rin mi sa gusa. Karon, kasado na mi. Kontento kay mi sa among relasyon, kay suhito na mi sa batasan sa gusa. Di nila ko kutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Gary nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang pangayo. Awit nga reguluhan, Say That You Love Me. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o kubus sa direksyon ng Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakan. I-address lang na ninto lumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong mataltampo, dagdas nga niya, baby. Recorded by X Thunder Gaming. Day, nainangita ni mo. Ha, kinsa man? Ato alang ka. Taas sa labi. Sige, day. Hi. Love, nialagi ka. Para maghatod na yung flowers. Para ni mo. Wow. O nagdasa di ko og lunch. Para ni mo. Para sigurado nga di gid ka magutman. Ay, ka-sweet. Thank you, love. Of course. So, ato sa ko ha kay beauty ba ko? I love you. I love you too. Kaswerte ba ni mo si mong uyab, uy? Kaayo, day. Murag wala dyan ko'y pangitaon pa. Kontento na kita ayaw ko niya. Ay, pakasal dayon mo, uy. Ayun nagdugay-dugaya pa. Klaro naman yun nga, para mo sa usag-usa. Panindot sa hangin din oy. Mabitaw ang dinihiti ka gida kay naiba akong ganahan di ka din eh. Huwag ka masayop, love. Uy, Love, love. Nganong niluhod ka, uy? gusto na ko nga maako ka na yun. Will you marry me? Makalitan mo sa tanim mo, uy. Yes, love. Di ba paspas na kayo nat? Luha pa lang ganin mo katuig. Pa, bisan pa og duha pa lang mi katuig si Lloyd. Sigurado na ko niya. Siya na gusto na kong pakaslan. Unya, na palailan na day kaniya sa iyang mga ginikanan. Iyan na lang mama mo iwa pa. Og plano na mo karong weekend. At tumi sa ila, aron ipaila-ila ko niya pa. Ah, nice to meet you. Yeah, baby. Nice to meet you too, tita. Ay, unsa man, nangaon na mo. Ay, dali. Nagluto man ko. Pati lawon ti kasi akong linuto. Love, happy na gina nga itong kasal. Yes, love. Happy kay ko. Kay wag kakulian sa tong umaabot ka kasal. Maugid, labi na nga nakita na ko nga pinangga kay kang mama. Maugit, love. Kay kung di pa magkasinabot mo sa mama, love. Kung wa pa siya makauyo ni mo, para na ko.
Di gid ko magpakasal mo. Oh. Thank you. Thank you ninyo. Salamat! Salamat! Thank you. Love? Oh, love. Nakos ko sina, love. Love? Oh, ano mo lagi mong naw? Magulanon lagi kaayo na. Wala ko'y trabaho, love. Ha? Punya? Unsaon ta man ni ron, love? Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Ikaw na rin nagtrabaho ron? Oh, nangita pa magtrabaho si Lloyd. Okay na na, uy. Karon raman na. Nahibaw bitaw kag unsa nakaresponsable ng imong bana? Mao bitaw, dako kay kog pagsalig niya. Love, kumusta naman imong pagpang-apply? Wala ko mga apply, love eh. Ha? Ano man? May trabaho. Unya, ingon mo sa mama nga kung magkalisod ko ta, naara ko na siya para tabangan ta. Unsa? Love, layo pa ang sweldo na ako. Unya, wala tayo stocks din sa bay. Unya, Unsay unya? sa may bagatan ako. Ibaw, bitaw ka, huwag trabaho. Si mama ni mo. Na, sige bitaw ko chat. Di mo reply eh. Ako, busy pa siguro ito sa tindahan. Eh tayo na sa bahagi niya, nga, makapangutang ka. Hala, sige. Love, mag-baby na ta. Love, di ba na to kaya, uy? Kaya ra lagi na, love. Mabuhi ra mo ni ng uban nga. Way bay. Kanang na nasa karsada na to. Makasurvive ng ganun na sila. Ano na kauna-una ang magagalit na magka-baby ta? Ngayon ang mag-apo si mama. Sige, no? So, ayan na to. Wa gihapon. Negative gihapon. Ay, paita ba yan eh? Pila ka buwan naman tayo nagpaabot. Wa pa magabon. Unsa kay kasulti yung mama ni. Magpa-check up na lang ta para sa pagsiguro. Ikaw na ba check up, oh? Kay, ako, sigurado mo ko nga, di ko maog. Ikaw siguro? Ngano na kasiguro man ka? Kuan? Basta, di ba ko? Wa may problema nimo, ma'am. Unya nga nang umagay ko mamapdos, Dok. Siguro tungod sa stress o sa grabing hagos trabaho. Usa na sa posible nga nayon ana. Mao ba? Salamat, Dok. Unya, sa mo na nga na makitrabaho. Basig panahon na sad nga ikaw na ang mo trabaho, love. Unsa? Love, mo pahuway sa ko. Uy, pila ka tuig ko nagtrabaho.
Love. Kung mao nang dili ka makahatag na kog apo. Pagitag laing paagi dong oy. Unsa kay mayong paagi ma? Pababdo si ito og balik imong ex nga nakuhaan ay. Unsa? Na kay ex ka na pamabdusan? O lagi. Unya nakuhaan lang. Kanahan ba unta ko atong bayana? Ma. May asawa naman ko, ma. Unya, makahatag siyang anak nimo. Ma. Love, nakadesign ako. Naka-decide? Unsa man? Hindi ko gustong may mamon ako. Manang, musugot ko yung gisulti. Akong unta ko ng akong ex. Lloyd, ikaw mo kaugalingon? Yun. Nagkahimo ka pagsulti na ko, ana? Asawa ko ni mo. Asawa nga inutil? Lloyd, unsa na importante para ni mo? Ang akong bation o ang isulti si mong inahan? Unsa mo ka? Hindi mo kong papilion kung ako bang inahan o ikaw? Ha? Sigurado ka, na? Lloyd, Ako pilion ang akong inahan, oy. Kay ikaw, posible ba kang mubiya na ko, pero ang akong inahan, dili. sobra naman saga. Wa naman ko magkailan ni mo. Lahi na kay ka sa lalaki nga akong nailahan sa una, Lloyd. Saan ang gipanulti na mo? Di na ko. Wa na kay respeto na ko. Gikapoy na ko. Magbuwag na ta. Dili sayon para na akong desisyon. Grabe ka sakit. Pero, di ko na maantos ang ilang pagtamak-tamak sa kong pagkatao. Bisag unsa pa nimo kamahal ang usa ka tawo, kung wa nay respeto sa usa ka relasyon para nako, mas maayong mubuhi na lang cute kaysa mag-antos. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni baby nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit ka naguluhan, gusto ko nang bumitaw. Ang mga kaagi gibahalta na doon sa radyo ni Carol Mary Hikain o gabos sa direksyon na Priscilla Raganas. Kamausap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa pakalaw sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang yan yung tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangin. Tubag ako. Hagi ka po yung akong tubag ni mo. Ha? O basig di lang ka makatubag kay sakto ko. Dili na ko ganahan mo tubag kay kapoy na sige balik-balik. Bisag kinsa dali dudahan ni mo. Bisag kinsa dali sa losa ni mo. Wa kay salig na ko. Ipakita na ko nga kasaligan ka. Okay nga naman. O sa mga gibuhat na ko, Austin, mauwa kay salig na ko, ha? Unsa? Oh. Unsa na? Huh, dili ka makatubag. Kay bisag way rason, magsalos ka. Carmi, Austin, dili na ko. Undahon na niya to. Gikapoy na ko. Kapyo, Ha? Nga naman. pakita sa mong naong nga magwa kay tog. Aon sa man, di ka makatog tungod sa pagsigunahuna tong imong ex nga wayayo. Ambot ni mo, Jonas, eh.
Mahatag na lang gani kag kapino, daghan pa kay ko pakapin nga storya. Kay masakit ang magugumagtanaw ni mo, nga gingon ka na niya. Di mo deserve nga ingulana, uy. Carmi. Jonas. Nakagusto mo guna si Jonas ni mo, good. Ha? Sure, uy. Hala no, wag di ka makabantay, ana. Aw, hinuon, di ka makabantay kay nabuta man kas imong grabing gugma ni Austin. Saba ka diha, uy. Tinuod bitaw. Okay baw ka? Buutan ba na si Jonas? Siya mo oy angay nimong hatagan sa imong grabing pagmahal. Day. Isura gid isa kayrong orasa, uy. Carmi, Oh, Jonas. mo uli na ka? O lagi, pero lisod ba kayong sakay, uy? Lisod yun kay tinguli na mga mga tao. Manihapon na tanda na. Ha? Sa asa man? Na may karinderya na sunahan eh. Mas may nga mga tandaan para kung dugay tang mauli, at least busog na ka. Bitaw, no? Sakto sad. Sige lagi mo kuyog si Jonas, day. Kamu na? Ha? Di pa, uy. Dili pa. Subuti pa sabot. Wa pa rin masagta. At saan man ako pagsugot? Gawa man siya manguyab na ako. So, kung manguyab, imo sugton? Yes. Yes? Gisugot ako nimo. Oh, Jonas. Yes! Recorded by X Thunder Gaming. Carmi, I love you. I love you too, Jonas. Agad-agad? Nari nahitabo ninyo? Usa pa lang gani mo kabuwan? Eh, anak na maghihapon na padunggot. O gusto pa, naanam sa mi sa hustong edad. Hinuon sad. Kahit sa kabuhi. Kinoo ko. Tilita. Ha? Mabdus ka? Oh, Jonas. May noon. Gusto na ko magpa-check up ka. Atong siguro nga healthy ang bata. Ug hasta ka. Sige. You're 2 months pregnant. 2 months, Doc? Yes. Two months? Pero buwan pa lang sukan nga nainitabo na to. Sa to pa, dili ako mayaman. Jonas, sorry. Ayaw pag-sorry. Di na ni mo sa... Wa ka masuko. Nga na masuko man ko. Bisag dili ako kanang imong gimabdos. Pero ako yung mga mahanan na. Salamat, Jonas. Usa man, pahibaw na ba nato ang imong mga ganikanan, ani? Ayaw. Ha? Nga naman. Not in good terms, miss ako mga ginikanan. Maong please. Gusto na ko nga kita mo imo tubang, ani. Carm, i-assign ko lahin nga office na to sa Luzon. Ha? O niya ako. Dako na pinakong tiyan. Mao lagi. Pero, di pa man karumbuhan na ang ipaabot ng mga anak ka, di ba?
ug mas dako sad ang rate dito. Kinahanglan ko nga manganda mo kwarta para sa imong pagpanganak. Mo nga kinahanglan akong dawaton. Mao ba? Ay, sige. Pila naman kaadlaw nga, wa manawag si Jonas na ako. Basi no busy na kaayo siya dito. Nahibaw kong dili sa kunya pasagdan. Nahibaw siya nga dako ng akong tiyan. Ako lang paaboton nga manawag siya. Pila ka semana na. Pero pagyapon ko'y balita niya. O balik pa ka siya. Dili ka. Nakarealize na siya nga dili siya ang ipangamahan sa dili niya anak. Ngano nila akong paman ko niya. Dili pwede nga manak ko nga ako ra. Papauli na lang tingali ko sa among probinsya. Ha? Ni pauli ka pero mabdusa ka. Bamsa na. Pilayas-layas. Udya mo pauli ramaday din, he? Pa! Nak, ayaw na paghilak. Lakaw na sa imong kwarto para makapahuway na ka. Sige na, ako na'y bahala ni Papa ni mo. Natog na kitawan si Dodong. Carmen! Gawas niya! Nay, nangita, di mo? Opa! Carmi, Jonas? Diyon sa mo pagtultul din eh. basta gustuhon, magkapangitag og pagi. Unsa may tuyo ni mo? Pasaylo ako. Sorry nga, wala kong magparamdam mo. Nahibaw ka nga na kinahanglan ko ni mo. Nahibaw ko. Pero nadakos kong talaw. Murag na-overwhelm ko sa mga panghitabo. Murag paspas na kayong hitabo na to. Ug nagduha-duha ko kung kaya na bigyan ako nga magpakamahan sa bata. Unya, nganong niaman ka? Kaya natubag naman ang akong mga pangutana. Kaya na ko, Carmi. Kaya na ko tubangon ang tanan para nimo. Jonas, Ang di na ko kaya, ang mawakaw usab na ko. Jonas. Please, katagi ko lihi gayon. Please, Carmi. Sud, nagpaabot ang imong anak nimo. Salamat. Salamat, Carmi. Maayo na lang gani, kay wala ko sila din akong utok o kasing-kasing. Gipaminaw na ko kung sa rason ni Jonas, og nakasabot ko niya. Dili lalim ang iyang gisunlan. Pero kada adlaw ni niyang gipakita na ako nga mahal ko niya o gitratar gyud niya ang bata sama sa tinuod niyang anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming.
Mao kita mga higalang kaagi ni Carmi nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kadagalahan, mahal kita. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Lutuan ng 5 ka isda. 5 ra day pa? Unsa man di ay? Unya na ka mukaon ni humo. Unsura na mo, pay mo. Pa. Kung mao na nga, di ka kakaunog tarong sa inyo. At ito na ni mama ni mo. Mapit tayo akong gusto. Mas ganahan ko nga ato ko ni mama kaysa ni papa. Suwayag ang si mama ni mo. Sige. O bani ko niya, Jasper ha. Atoon ako si mama. Sige. Pero, di lang ko magpakita kay basin mo nga si mama ni mo nga gisugo, tika. Sige. Nganong di ka, ha? Di ba niingon ako ni mo nga adtura ka ni papa ni mo? Bahay dito kay naasalay ka gastos imong pag-eskwela. Dinihin ako wa kay mapaabot. Naglisod gani kog pakaon ani mga igsuon ni Musgawas kay way trabaho ning amahan ani nila. Ako ra ning kamot dinhi. Unya ikaw magpuno-puno pagyud ka. Wa kay kaugmaon ako. Ma, sige lang ko. Maka-eskwela tuod ko dito pero dili masud ko makakaunog tarong. Maguwat pa ko nga mahuman sila kaon tanan o na ako makakaon. Unya nga akong kanood pagyud kay kanara pagigungod sa sobra nila. Unsa? Ma, sige na. Hanin na lang ko ni mo. Matabang lagi kong bantay sa kong mga manghod. Pauli dito. Ma. Duuyasan ni mo, Vivian, sa? Yung papa, nanay lang pamilya. Niya si mama sa nimo na anasad. Okay rin magudon ta na ko. Nadawat naman na ko. Pero gusto unta ko nga ito lang ko ni mama. Kaya ba ako manggod ko nga bisan sa puton si mama pero matiman kong tarong ni mama. Mas ma-feel na ko nga pinangga ko ni mama. Unya, unsaon man na nimo? At mangkadawato ni mama ni mo dito. Mo ni giingon nga makantos na lang ko permi. Vivian, Unsa man ni? Kwarta? Wala ko gigasto ang gihatag nga baon ni mama nako aron akong matag nimo. Pero nga naman. Luoy mo ko nimo. May baon man ko nga di ka kakaon og tarong sa inyo kay siguro naman ni papa nimo ang iyang mga anak sa iyang bagong asawa. Thank you, Jasper ha. Welcome. Ay kabala ka, Vivian. Ngara ko, di takapsagdan. Jasper.
Anila takaw ninyo sa gawas ba, ha? Kay masayahay. Di, ikaw mong tarong, ha? Mayo pa sila. Ikaw Nangaon na mong sila tarong. sukot. Ha? Nagasundan niya. Ako, ani, magkuwat na sad kung unsay sobra nila. Yabag ka! Isong ka din, eh. Ano mga gis? Oh! Kaya akong kuhaon ang akong anak din nga gihimo lang ni mong katabang. Si Mama ron. Kuhaon ako ni Mama din, he? Recorded by X Thunder Gaming. Gibili na ko ni mong atong anak para naasay maayong kaugmaon kay naa kay tarong nga trabaho. Wala ko siya gibilin din aron himuon na nimong yaya ug tratuhon nimo nga murag hayop ug pakanon na nimo kung say sobra ninyo. Ma, kuhaon ako ni mo. Oh, Vivian, dali. Anhi ka na ako, dali. Salamat, Ma. Uwa na si Mama. Og papahawaon ako sa kong ama-ama sa bay. Kinaan na daw siya bag-o. Vivian, Nasa naman lang ko paingon, ate. Ako na lang usa. Mag-unsa naman lang ko. kuan. Magtaban ta. Jasper, Bata pa lang ta, Vivian. Tako na kay gusto ni mo. Maong di na ko kaya nga pasagdan ka. Jasper. Unyang imong pagtuon. Unsaon naman lang. Di bitaw na mudagan ng eskwelahan. Ang importante nga, nakikauban. Daan pagit ko nga na kay gusto na ako. Maong permi ko nimong tabangan sa una sa bata pata. Salamat ha. Ay, gikisan ko ni mo. Sorry. Nakalitan time. ko. First time ra ba na ako nga nakasuhay og kiss? Ako man sad. Vivian. Jasper. Vivian. Jasper! Si Mama ni mo. Mama. Ka mga bata pa ninyo. Unya nagkiskis na mo. Ma. Ay. Jasper, tiwasa ang imong pagtuon. Kung nakagusto gid ka ni Vivian human og eskwela, aron na amoy maayong ugma. Sa ato ba, ma? O yan ka ni Vivian nga akong uyabon? Bisan kinsa pay minyoan nimo na kuway kaso nako. Ang ako lang, nga makahuman kas imong pagtuon aron sa ingon, makahatag ka og maayong kaugmaon sa pamilya nga unya imong tukuron. Unya si Vivian, ma. Wa naman siya kapaingnan. Anhin na lang siya sa ato. Tinuod ka, ti? Oh, basta isaad ninyo nako nga mohuman mo sa inyong pagtuon. Ote! Day, Vivian. Mo tutak syudad. Magdungan tayo pang-apply og scholar para college. Ha? Maning kamo taron. Makahuman gid ba? Nagwanta ako lang ginatong kalisod. Magtirimbangay lang ko tagod. Sige, Jasper. Salamat ha. Kung wa pa ka, tingali. Wa na direksyon akong kinabuhi ron. Vivian, Sukad pagit sa una.
Pero may nakang naaparan ako. Ilabi na sa mga higayon nga, kinahanglan kayo kong tabang. Tungod kay mahal kay ka. O gisaan ako. Wa pa man ko ikapanghambog ni mo ron, pero pohon. Ihatag na ko ni mo ang kakomportable sa pagpuyo. Nga wa gid nimo na experience sa gamay pa ka. Salamat, Jasper. Congrats sa itong duha, Vivian. Graduate na kita. Okay, Jasper. Yes! Yes! Congrats din yung mga anak. Nalipay kay ko nga naning kamot gid mo aron mo lampos. Dili pa ni mao ang tinuod nga laban sa kinabuhi, ha? Ang importante karon nga naa na mo'y panglaban. Og nahibaw ko, wa mo'y dili kayang buhaton. Og proud kaayo ko ninyong duha. Salamat pa. Tita, salamat kayo. Sobra. Oh, ay nga nung nihilak naman hinuon ka. Luha lang nis kalipay, tita. Ay, bisan pa man sa tanang pagsuway nga ako na against kinabuhi. Pero napunta gihapon ko sa mga maayong tao. Og swerte kaayo ko sa kong mother-in-law pohon. Kanay ba akong buotan ka? Og maayo kang pagkatao. Pinangga na sa tika, Vivian. Nga mura gidug akong anak. Og swerte po ng akong anak nimo kay buutan ka. Nalipahisad ko nga wa gid nimo usiki imong kinabuhi bisan pa man sa tanang kalisod nga imong naagian. Isaad naman ni Jasper, tita. Kung naanaw niya minindot nga trabaho, mabawi minimo. Ako na tingali ang pinakalabing swerte nga daughter-in-law sa kalibutan. Tungod kay pinangga kaayo ko sa akong mother-in-law, ingon man ni Jason nga akong bana na karon. Makaingon gyud ko nga layo gyud imong maabtan kung grabe og suporta ang mga tawo nga nakapalibot nimo. Karon, usa na ko ka manager sa usa ka hotel dinhi sa Cebu ug si Jasper pod lumargahay na pod sa gawas isip usa ka bartender. Tungod sa among paningkamot, nakapundar mi og bay og yuta ug naa na sa mi duha ka anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Vivian nga taga Carcar City, Cebu. Uban sa awit nga iya gipangayo. Awit nga nagkalohan, Your Love. Your love is the one inside. Ang mga kaagi gibahatan na sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko kidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kahawit. I-address lang nininto naman yun. Handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, bagang salamat sa inyong pagpamilya. Kanang mga lamisa at tulang na sa likod ibutang. Pa,
O sige ka bisihan ninyo. Ganun daghan maglamisa og mga lingkuranan. Di ba mauli naman si mama ni mo gikan abroad? Gusto na ko i-surprise siya, anak. Nangimbitar ko sa mga sood na mong higala. Una sa tanan, mother-in-law na ko siya. Di na ko siya inahan. Og ikaduha, nagasto-gasto pagid ka og dako para lang niya pa? Nak, wa pa gyuday ni mo madawat nga. Wa pa pa. Og di na ko madawat kay usaray akong inahan. Sarah, Kapuya ba nagpakikatubang sa mga tao dito eh? Mas may pagdrilang kus liquid. Mingaw. Sarah. Ay, kabayo! Sorry. Nadit tao di ha? Oo. Ay, amigo ko ni Papa nimo. Kaedad sila ni Papa? Di palagi siya tikuwang tanawin. Nakay gustong isulti. Ha? Gitutukan magukuni mo mayo. Sorry. Nganong mo man ka mo apil og tapok nila dito? I don't know. Usay, ganahan nga kurang usa. Ikaw, nganong niya mga din eh. Parehas ta. Gusto sad kong mag-inasara. Unya, duha naman ta din eh. Wa tay choice kundi magtabi. Ay, ako na si Raymond. Alegre mo na kay ka-esterya, Tito Raymond. Abi ni mo no, gawas nga dili pa kagawang tan-awin. Makasabay sad ka sa akong mga istorya. Mas ganahan sa kong nga mag-istorya. Kanabang mga batan o kay imbes ka magkatiguan kung magkabata mo ko. Tinuod gid na. Abi ni mo, gusto kong mas mausban pa ni. Can I have your contact number, Sarah? Unsa? Giagda ka niya glaag? Oh, Unya, nisugot ka. of course. Huy, noon sagot ka. Nangita kag asukal di papa? Amaw. Nga nagutaw magkinala kong sugar daddy, no? O may problema sa kwarta. So, unsa may rason nga nisugot ka nga makiglaag niya? I like you, Tito Raymond. I like you too, Sarah. Pero for sure, ang imong amahan ra mo ay dili makauyo na ni. Unya ang imong asawa. Gisultihan na taka. Wa na mi. Nag-ipon na lang mi sa usa ka balay para sa mga bata. Pero mangutan ako nimo. Makahimo ka ba sa pagbuwag sa imong asawa para nako? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Tubag ako. Kung musugot ka nga may relasyon ta, biyaan ako ang kong asawa. Pues, biyain na lang daan. Kay sugod ka ron. Kita na. Sure ka? Unyagi mo, Papa. nabuang ka na, Sarah? Wala ba laing lalaki sa kalibutan nga si Raymond magyud ang imong nagustuhan? Pagdarong, ha? Undangan ang kabuang nimo. Og dili ko. Unsa may buhaton nimo? Sarah! Ayaw kog butis sa kung gusto. Pasagdi ko. Sama sa kong gibuhat ninyong duha ni Tita Doris. Sarah! Oh, nga nang niunong man ka. Na ako'y gustong ihatag nimo. Unsa man? Diara. Oh,
Kwintas? Yes, Sarah. For you. Raymond, di naman ko kinahanglan nga. Ganahan ko. Okay? Dali, akong itaod ni mo, eh. Okay na. Angayan kay ka. Ug di ko gusto mahubuo na nimo. Yes, sir. Your hand moves like honey. Yes. Yes, bakasyon na. Wa na may klase. Pwede na akong makalaag-laag. Ako tawagan si Raymond. Di man siya makontakt. Ano ka? Busy siguro. O nga na lang, tawagan ako usap. Tubag ka, Raymond. Tubag ka. Hello? Kinsa ni? Ang iya katong asawa. Anong naani ang phone ni Raymond? Pila ka adlaw na nga way paramdam na ko si Raymond. Di na siya ko mahimutang. Ayaw ko ina nga napulaan na siya nako. O nagbalik sa siyang asawa. Dili pwede. Tanaw na ko yung Facebook. Oh, unsan ni? Anong na yung mga picture o mga post bahay niya? Rest in peace, Raymond. My God, rest in peace. Anong... Pa! Pa! Wa na siya. Ngano wa magkabusulti na ako pa? Oh, nga naman. Seryoso ba gud itong imong giingon nga relasyon? Pa, seryoso si Raymond. Seryoso ko sa mong relasyon. O gani, biyaan magay niyang iyang asawa para nako. Og nito o kasat. Anak, wa na si Raymond. Kalimti na siya. Bata ka pa kayo. Wa ka pa makasabot sa imong gibati. Mahal na ko siya pa. Mahal na ko si Raymond pa. Oh, Sarah. Kung unsa kanino tang akong gibati sa diyang nag-uban pa mi ni Raymond, mausad ang kaguol nga akong gibati pagkahanaw o pagkawa na niya. Di lang ko makaadto sa iyang haya. Di ko makakita niya sa katapusang higayon. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalan kaagi ni Sara nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kapagayo. Awit ka naguluhan, saving all my love for you. Ang mong kaagi gibuhatan no sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang rin yung tulumanon, handumanan sa kaawit kay Rolf, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official
Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.